Hello guys, so ari na naman tano sa vlog kunuhay mga piling vlogger ring duwa ni. Tapos ari na guys, may ara na ta sang YouTube channel no sa mga naghambal-hambal gid nga mahimo kunuhay sang YouTube kamo gid ah. Tapos wala ka mo nag-subscribe, may ara na ta 106,000 million dollar subscribers. Yahoo! So ari na adlaw na kayo, wala pa nagmatang isa, joke lang aga na gimanggali. Tapos nagmuni-muni pa siya, isip-isip kung ano, tanaw-tanaw kuno sa camera. Tapos nagkabalo na siya sa mga scripted ba? Aray na nagbangon. Actually guys, siya gining magpakana sa ning mga video-video nagi voice over katulong lang to unta gite ambal nyo nalingaw kamuti padayon talang ino. Hindi wow. So karon adlaw hindi ta naman balaan kung ano naman ning kadramahan ni Gladys. So ari gawas-was sa sangkatre kay bag-o kuno hay bugtaw. Ay nako, ambot na lang git. Tapos ari gahimo so ginafeel niya ang sunrise of the morning in the sky. Tapos ara panghimo siya sa mga towel kuno hay ara nang basta nang papisan-pisan yung trabaho ah. Tapos ara nagakapot siya sa camera, galakat kunuhay sa kusina, ano ni pagpapanggap. Ari hugas plato nga kung ako gahugas plato wala niya talaga na video diya o ni siya ay gabuhat sang iya nga sarili nga bangko. Tapos ari gipakaon niya ang mga beloved son niya, si Morgan Sue. Tapos ari si Jungkook, amon nga mga hybrid nga mga sapat dre. Hindi sila sapat actually. Wala sila basta ari amon ko ring si Wakanda. Nami siya ko ring kay gapanakop ni sa mga ilaga pati pispes ginapang tira niya tanan. Kaluoy man sa mga pispes ginapang kuan niya. So ari na guys gapanilig-nilig siya kunuhay para hambalon pisan magtrapo-trapo sa lamisa. Makigan gigas ni na niya. Anyway, babae na siya. Siya nag-request kung ano lang pangambal ko dre, o di ba? Tapos ikwento ko lang tong nga Akir Daldal TV amo naisip no kay baliktad nyo ang Daldal ladlad na siya pangalan niya daw di ba daw correct lang pero bayda baliktad rin sa iya rin siya silig-silig na naman map ula-ula sang downy para hamot para siyempre pagsulod namon naglimpyo ka na naman di wow pahuway man ay nga bala mo hindi ko gusto nga napapagod ka dyan bay o di ba pati man siya ay sweet niya si Kukuya ba. Ay, siyempre, alangan ako pa ba? Tapos, aray, trapo-trapos ang salamin para sinaw. Tapos, arak ko, nag-abot ko kay siyempre, may parcel na naman nga nag-abot. Ambot sa ilan eh. Pero si Doc ata nagbakal sini eh. Tapos, napansin nyo ang background music nato, no? So, kung mahulaan nyo kung ano na, may arak ka mo sang idea nga musina. Di, may arak lang mo idea eh. Abi nyo may pa-premyo. Wow, pamunong kayo dyan, oy. Tapos, aray na, gidala nyo na sa balay. Excited na kayo siya mag-submit sini. O, bala nyo na kung ano. May arak ka mo sang idea alangan pero wala ta pa premyo di ba green red and gold alam niyo na di ka mo na may alam eh. Tapos ara na may palibre nga trapo sa rep niya amo nung libre so ihambal ko na lang no kung ano na siya nag-order sila sang kortina sa Shopee kay lapit na ang Christmas no tapos ari dire tanawan nyo bla niyo uy nahulog lug tapos syempre feel lang nila mag-ilis ang kortina nga pang Christmas kay para Christmas lang good mas kay mga wala ta kwarta ya may Christmas tapon sa balay malipay taton niya no. Ari na ginabutan niya na gibutangan nila sang accent nga pula para it's beautiful you know it's something in the house yo mag-English kay ko sa sunod na kon nga vlog no mga yo what's up in the basta na o kundi kani magtagalog na lang kuno bakit how ano ang sinudan nyo kanina yung kumaon kayo hindi daw pertita nagkaklain pamatian so ari na guys kabot na siya sa kusina sabit-sabit niya sang mga lantern nila nga dagko kortina gali tapos syempre apel ang mga flowers dran ng flowerings in the house ako na ginagunting-guntingan niya ginatriman kay para it's beautiful in the eyes ano ta na sige na ko ni ka English ni man the way na ko kaintindi so ari na gina-arrange na no ginabutang na dira sa basket na ano tawag siya naman tapos ari pa isa di ba gwapa kay mga flowers ni ladlad ba so arrange gamay tapos video na pod sa mga accomplishment niya syempre may accomplishment report amo na iya tapos mangayo naman sa akong pag-abot joke lang di ba Christmas na so may kulang pa ari di ba ari na ang ginahulat siyang tanan syempre hindi na siya Christmas kung wala sa ang Christmas tree. So ara na ko siyempre bida na naman dadri sa mga video. Amo ginabay mga bida bay ulahi bay gagawas. So are saktong arrange lang ang Christmas tree ni basi mas tigulang pa ni sa akong dudugay na di kayo ba. Wala pa na islan. Sige lang importante Christmas di ba gitis nga naman Christmas lights gisiga ang ibandra kaon lang saging. Yeah. Muy. So are na busy na kayo diri ka butang Christmas lights hambal ko matabangi man ko diri yan ba. Ikaw lang dai kay wala mo ga inunggoy pa ko diri. Tapos siyempre butangan ta sa
mga flowers ato yung Christmas tree ni para Christmas tree flowers ba. Ay nyati. Oy wala ko gasaot sinagi bata ko lang akong short nugay kamo da. Tapos ari na isaksak ko ng Christmas lights naton magsigaw wow di ba bungga aga pa man oy pero karon magdulom namin na siya tanawon no di ba Christmas na Merry Christmas to all no so nauna ko dapat tatagan nyo ko regalo. Oh di ba feel na feel ng Christmas no maski puraot ang crisis gid subong wala ta may mo importante ga Christmas taya. So ari nagi-flex na naman ang kurtina sa halin sa kusina palakat dito sa sala nga ara na ang Christmas tree tapos ara si Santa Claus. Ho ho ho. Pag may ara isa ka bata dito gapangayo sang regalo patay magastos na naman ta sini. Ano ay mo nga gusto sa Christmas lang ga? Ho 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 ho. Santa Claus gusto ko sang damo-damo ganyan pangan gusto ko sa mga bumbiro nga mga sok-sok nga bayo tapos gusto ko ng mga pangkusina tapos ang gusto ko pagit sa mga kwarta gusto ko sang candy gusto ko ng chocolate gusto ko sang kalibutan ihatag na lang sa akong tanan Santa Claus okay? Abaw akadamo masang imo nga request man nga di man ibi mangili si Santa Claus no so ara kiss na lang ihatag halangan. So okay guys ari nang finished product nato no ara na o diba tanawan nyo lang ibagid sila ladlad manghimo sang gamit ba palakpakan nato na syempre. O diba ambog sila sa ila kurtina oo nalagi pati mga bulak yung nami nalagi ti ano karon. Ara imo tayo siya hining-hining ba grabe gid nga nus no sanay san sa loob ba oo nalagi ang limpyo ka na ano gusto mo sa Christmas aw. Yudi sana all. So guys ari gila ato mga shout out no gipang butang na ng mundra ang mga shout out na bang basahan nyo lang kung ara ka mong pangalan dra kung wala te mag-comment ka mo liwat syempre tapos i-share nyo po ang mga video naton mag-subscribe ka mo sa mga YouTube sa page meron ta bago page no i-like nyo kag i-follow diba tapos syempre kuhito nyo mga amigo nyo mga amiga nyo i-like nyo kag i-follow ay nalanggid ka mo kag syempre sa mga nag-like kag follow thank you sa YouTube naton nga nag-subscribe thank you gyapon so ari last nga message ako no bye. Bitaw ay good vibes lang ta ha hindi ta sige ka mugot hindi ta maproblema kadlaw pud ta oy panalagsa kung wala ka kwarta ti parehas ta tanan bye.